Maadjong bunta guys, it's me Tambokikay ug karong adlaw guys kay mura mag-uwan-uwan. Nagplano ko nga magluto og halang-halang nga bisayang manok. So kay naa pa man kuno po'y manok pong madaginot si papa mo nang mag-ihaw na puntag manok karon. So sige guys, kay kumbati na ta. Hi guys, maghalang-halang ta karon og kani ato ang manok. Ato nang ibutang ang manok guys kay atong pakupsan. Gisaho na to ang panakit.
Mauna ni guys ang atong halang-halang nga manok bisaya. So, bam-bam na ta guys!